usa ka oras. Nya pila man ka Domingo sa usa ka bulan. Ha? 4 ka Domingo sud sa usa ka bulan. So musimba ta aduna may usa ka oras. So aduna tay 4 ka oras nga musimba ta sa Ginoo sud sa usa ka bulan. 4 ra ka oras. Alam ha? 4 ra ka oras musimba ta sa Ginoo sud sa usa ka bulan. Pila man ka bulan ang usa ka tuig? 12 ka bulan. Nya aduna may 4 ka oras sa usa ka bulan. So i-times din mo na 12 times 4. Pila ng 12 times 4? 48 hours ta musimbas Ginoo. 48 hours ra. Unya kung i-convert na to ang oras ngadto sa adlaw, pila man ka adlaw ang usak ang pila ka oras ang usa ka adlaw? Adunay 24 ka oras, no? Pila ka oras ang usa ka adlaw? Adunay 24 ka oras sa usa ka adlaw. So 48 hours raman. So duha ra ka adlaw sud sa usa ka tuig nga musimba tas Ginoo. Tanawa ha? Kaya pila man ka adlaw ang usa ka tuig? 365 days. Adunay 365 ka adlaw sud sa usa ka tuig. Tanawa mga igsoon. Unya musimba ta duha ra ka adlaw. Unya pila man ang atong pagpanginabuhi nining kalibutana? 363 days. Liman gana ang ipangayos Ginoo duha ra ka adlaw sud sa usa ka tuig. Unya ang atua pagpangitag panginabuhi ning kalibutana 363 days. Sus kadag taas kayo. Unya ang gipangayo ra gyud Ginoo duha ka adlaw. Di pagyud ta kasimba? No? Unsa naman kahangol na to mga igsoon nga paraalan sa Ginoo? Unsa naman kahakog na to ni ana panahon na? Niini untang Domingo mao ni panahon nga adlaw sa Ginoo. Unya mapupos na lang ning adlaw wa ta kasimba. Kay ngano? Nara gyud tas pirmis tindahan. Imbis ang Dios may manag-iya nato nining panahon na, nining adlaw, sos ang tindahan naman oy na nag-iya nato kay di naman ta pwedeng di biyaan ang tindahan. Mo na mga igsoon nga bantayan na to ni. Nana ko naghihatag na Ginoo ng tindahan 363 kaadlaw para sa tindahan. Para sa pagpanginabuhi. Hutdo na lang yun nato, di na lang yun nato binlan ng Dios. Niya ng duha ka adlaw, gahinan ng Dios. Niya ng duha ka adlaw. Mana mga igsuon nga atong bantayan na kana pagsimba. Narabagoy sulayan tas yawa nga tapulan tas pagsimba. No? Sulayan ng nana. No? Sakit akong tiyan. Mura magkapoy akong lawas. Mo na pagsuway mo na kaatmang sa Ginoo. Ang kaaway sa Ginoo yawa. Nya musimba tas Ginoo. Ay. Adto naman tas inom-inom, iya na tas Ginoo. No? Tapulan pa ta. O na mga igsuon, bantayan na to na. Kanya ka na pong musimba ta, kana yung atog yung kasing-kasing mo ato tas simbahan, dili kay magpaabot at sakyanan. Wanatay effort ba nga maningkamot nga mo atog simba. Kay magpaabot ta, di lang kita mo gasto kwarta. Ha? O na mga igsuon, ato ng bantayan. Kung saan man itong pagtuos, Ginoo, uban mas buhat. Uban naman itong buhat. Ya. Ato lang, kalma-kalmahan ra ba? No? Yung igsoon nga bantayan ato na. Ato ng paningkamutan. Ato ng lihokon. Buhaton yun ato ang maayo. Mo na may igsoon kung adunay mo pangutanan lang. Padayon sa, no? Ari, kay basig na yung naghutok-hutok diya. Ha? Okay, ako yatag balik ni Bert Paul. Okay.
Okay, salamat Brad Kaloy, no? So kana mao lamang among pagpahimatngon kaninyo karong kabuntagon nga dili nato i-focus ang atong tanang panahon sa atong pagpangita og bugas. Kay kung Lunes hangtod Sabado nangita kita sa bugas, pagka Domingo di kita mo simba kay bugas ra gihapon ang atong gihandom. So ang atong maani anak bugas-bugas gyud. Gusto mo mahimong bugason? Ayaw mo panimba. Mao na nga dili ta mo focus para sa atong tiyan. Pilipos 3:19 nag-ingon nga ang ilang Dios mong ilang tiyan. Mao na nga kog sa tiyan na lang pirmi ang atong handumon, mao nang Ginoo nato di na ang Dios. Kundi mao na ang atong tiyan. Mao na nga pahamatgon lang kini sa atong kinabuhi nga gahina nato og panahon. Ang Ginoo sa atong kinabuhi kay iya man ang tanan nato nga napahimuslan. Karon open na gyud ang among programa sa pagdawat sa mga pangutana ug malipay kami nga naay dili laing tinuohan, mga laing tinuohan nga dili Katoliko o mga Katoliko usab nga gi-welcome namo dinhi para sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko ug nalipay kita nga doon na miduol karon kanato ug nangayo siya cellphone number nga numan kay sa iyang balay duaon daw siya pirmi dito sa pastor ug dili siya makatubag. So ang atong programa karon nakahatag kini og tabang nganuman kay nahimo kining instrumento nga akong giingnan siya nga ang among role as Catholic Faith Defender manalipod sa Katoliko sa atong pagtuo. Busa ka ng pastor nga maganhan sa imong balay, kami ang paatubangan ni anak. Kay kinirabang makatoliko, pag maadto na sa lain nga tinuohan, kung duaon sa Katoliko, moingon dayon nga among panhion na among ministro o pastor. Nganong sa Katoliko ka pa, wala man na nimo himua. Nga kung dunay laing tinuohan mo ana sa imong balay, nganong dili ka man manawag o manangpit sa mga CFD o sa mga pare o makatikista nga available nga mo dipinsa sa atong pagtuo. Mao nang nagpasalamat ako karong kabuntagon nga dunay miduol nga sister ug nangayo siya tabang kanato nga in case ang maong pastor moduaw sa ilang balay, iyang isit ang schedule nga kami nga mga CFD ang moatubang ni anang maong pastor kay mao kini ang among commitment nga sa the best nga among mahimo sa grasya sa Ginoo among kapanalipdan ang inyong pagtuong Katoliko batok ni ining mga lain nga tinuohan nga maoray ilang interest. Ang inyong pagkamembro ginamit ang sinayop nga proseso sa pagpangilad ilabi na sa atong gitawag nga theological partiality. Usa-usab kini ka pasidaan sa mga kaigsoon natong Katoliko. Klaro kaayo sa balaang kasulatan sa Juan, ikaduhang Juan, versikulo 9 hangtod sa 11, nga si San Juan nag-ingon, kung dunay muanha sa inyong balay nga magadala og lahi nga tinuuhan sa inyo nang nadawat, ayaw gayod sila pagpasaka. Kung huyang ang atong pagtuo nga dili kita makasugakod sa ilang mga pangatake, mas maayo nga atong i-apply kining maong pasidaan ni San Juan nga dili kita magpasaka og lahi nga tinuuhan. Kay sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 kama 7 og 8 nag-ingon nga sa ulahing manaadlaw moabot ang panahon nga malisod. Kay adunay manakasaka sa kabalayan aron sa pagpahuyang sa inyong pagtuo.
Mo nang kining trabaho sa laing tinuhan nga sak-on kitang makatoliko daanan ning gitudlo sa balaang kasulatan o gipasyadan-an na kita niini. So ang atong himuong makatoliko kinahanglan nga atong palagman ang atong pagtuong katoliko. Nga naman, kung pananglitan, equip ka na, sangkap ka na sa pagpanalipod sa imong pagtuong katoliko, kung dunay muanha sa inyong balay, aron nga magsangyaw, pwede nimo siyang pasakon, ikaw naa sa imong diskresyon. Pero paniguruan nga kung sila mosaka sa inyong balay, pag-andam ngayon kamo og budbod nga pilit. O dili ba budbod nga balanghoy, nga naman, paisnaka sila. During sa ilang pag-isnak sa budbod nga balanghoy o pilit, mao dayon ang imong panahon nga imo siyang walihan. Dili man na siya kabaos, kay nakaon man na siya. So banate siya saysay sa pagtulunan simbahang Katoliko. Pero pag humana og siya og kaon, papaulian na. Praise the Lord. Pero joke na siya. Sa maunang akong balikon, open na ang atong programa sa pagdawat o pangutana og naanay nakalinya nga usa nga mangutana og atong hatagan o katinawan ginamit ang pagtulunan sa atong simbahan, Biblia, tradisyon og magisterium. Mao kini ang tulo ka mga haligi nga gisukaran sa atong pagtuo og diha nato ibase ang mga tubag sa mga pangutana sa atong makaigsuonan. Unang mangutana. Okay, na mangutana bro. Oh, sige. Kaya bro, sa kanang Eucharistia ba, si Kristo nang kuan anak kanang kalawato na to ba sa Katoliko. Si Kristo anak. So ang pangutana kana ba daw ang atong gikalawat sa santos nga misa nga tinapay si Kristo ba na? Ang tubag Mateo 26:26 miingon si Kristo sa dihang iyang gipikas-pikas ang tinapay miingon siya kini ang akong lawas. So wa mag-ingon si Kristo di ni akong lawas ha? Kini ang akong lawas. Sa unang Korinto 11 versikulo 23 hangtod sa 30 mabasa nato diha nga gisubli pag-usab ang pagkatukod sa santos nga Eucharistia. Ug wa gihapon mausab ang mga pulong sa Ginoo. Nagpabilin gihapon ang giingon nga kini ang akong lawas. Nga kung dili kita magsusi sa atong kaugalingon, pasipad-an nato kanang tinapay, ang balaang kasulatan nag-ingon nga nakasala kita. Kung dili nato tahuron kanang tinapay, nakasala kita sa lawa sa atong Ginoo. Karon kung simbol na dapat moingon nga nakasala ka mo sa simbol sa Ginoo. Nganong sa Ginoo mo kita nakasala? Kay kanang atong gikalawat sa iya mismo nibungat nga kini ang akong lawas. Wala siya moingon nga di ni akong lawas. Ug ang mokalawat kaniya unsa mig-ingon sa Juan 6:55-56, kung kamo mokalawat sa akong lawas, ako naa kaninyo ug kamo ani akan ako. Sa ato pa sa atong pagkalawat sa lawas ito naa siya. Sa ato pa siya yun na. Dili yun na kay dili siya. So natubag ang pangutana nga kanang atong gikalawat mao kana si Kristo mismo, kay sa iya mismo nagbungat ang mga pulong kini ang akong lawas. O unang Pedro 2:21-22 si Kristo man ang nagsulti sa kamatuoran nga dili gyud siya pwedeng mangilat o gumakak nga pag-ingon kini akong lawas, di ito iyang lawas. So iya nang lawas o siya mismo ang nagkumpirmar niya na sa danggitukod niya ang santos nga Eucharistia. Sunod nga pangutana. Napa? Okay, mga igsoon, no? Indot ang tubag no nga si Kristo gyud ang atong gikaon, no? Mo bitaw na Brad Paul nga itong mga tao nga nagduha-duha ba? Mga tao nga nagduha-duha nga ningon si Kristo nga mao kini ang akong lawas, kaon kamo niini ug inom sa akong dugo
mo nang giingon diya sa Juan 6:66, Juan 6:66, nga namiya ang iyang mga tinunan. Kaya naingon naman ng mga tao dito nga, uy, lain na ni pagtulunan na, pakanon na ta siyang lawas, paimnon sa iyang dugo, unsa naman ta ni balbal, no? Mo na nga namiya ang iyang mga tinunan. Once gani mamiya, ug dili mo dawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mga anti-Christ, di na mo dawat sa kamatuuran, no? Anti-Christ ang mubiya, no? Okay? Sige. Kanang gingan sa Ginoo ba bro nga, siya ang dalan, kamaturan ug kinabuhi. The way, the truth, and the life. Kasi, kuha na. Unsa may sa Juan 14:6, okay. Unsay ipasabot ni ana kanang Juan 14:6, si Kristo ang dalan sa kamaturan ug ang kinabuhi. Ako may moderator ni si Brad Paul, siya akong batubagon. Sayang ni bagani Brad Paul, di mo tubag. So, 14:6 sa Juan, maingon si Kristo, Ego sum et via et veritas et beta. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kitang makatoliko, nagtuo kita nga si Kristo ang kamatuoran. So, pag ingon ni Kristo, kini akong lawas, nagsulti siya kamatuoran. Sa pag-ingon niya kini akong lawas, sa 51 sa Juan, ang mukaon sa akong unod, makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Sa ato pa, kanang Eucharistia, mo kana ang sakramento nga nagtimaan, nga si Kristo ang dalan, nga naman siyang dalan, kay pinagay sa pagkalawat kaniya, mahalangit kita, mugna kinugdalan padulong sa langit, nga naman makaangkon kita o kinabuhi nga walay katapusan, o ang kinabuhi anaa sa Eucharistia, sa kinabuhi nga dayon. So natubag ang pangutana nga nagpamatuod ka na nga ang gisulti sa atong Ginoo tinuod sa iyang pag-ingon, kini akong lawas, kay siya man ang kamatuuran, ang kinabuhi ug ang dalan padulong sa Amahan. Follow-up question na apa? Brad Paul, naya kong pangutanaw sa about ni sa kani mga relihiyon nga dili katoliko bitaw. Kada Domingo mo na sila musimba, then ang ako pangutana, balido ba na ilang pagsimba? Kining sa dili katoliko nga pundok bitaw. Utang kina sila kayo kada Domingo gina musimba, Brad? Wala tayo question sa pagkabuutan sa tao. Unang Pedro 4:8. It is difficult for good people to be saved. Kung ang imong barahan sa imong kaluwasan, maurang imong pagkamaayo, it is difficult for good people to be saved. Isaiah 59:2, ang inyong pagkamatarong samara sa trapo. Sa ato padili nato isalig ang atong kaluwasan diha lamang per se sa atong pagkamatarong. Ang tinuod nga matarong maminaw siya sa Dios. Lucas kapitulo 4, 6 versikulo 46, nagatawag kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan nganong dili man kamo mutuo sa gisulti ko kaninyo. Sa ato pa, importante ang pagpatalinghog sa mga pung sa atong Ginoo. Dili lang sa pulong sa atong Ginoo. Lucas 10:16, maingon ng Ginoo, ang namati kaninyo, namati usab kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway usab kanako. Dawaton usab nato ang simbahan, nga naman ang naminaw sa simbahan, naminaw usab sa Ginoo. Ang nagsalikway sa simbahan, nagsalikway usab sa atong Ginoo. So ang pangutana, balido ba ang pagsimba sa lain nga tinuhan? Wala sa akong posisyon ang pag-ingon ni ana, kay dili man ako ang Dios.
Pero kung sincero ang mga tao sa ilang pagsimba sa Dios, ang Dios maghatag og guidance sama sa akong kinabuhi. Since birth, Jehovah's Witness ko, nag-serve ko with all sincerity. Nga Ginoo gyud ang akong alagaran. Apan ang Ginoo sa akong sinseridad, gidala ako niya sa simbahang Katoliko. Og diha ang fullness. So kanang mga lain nga tinuhan sama kini sa analohiya. Sama kini sa usa ka dakong balay. Nga didto niya ng maong balay, ana adidto ang tinubdan sa dakong kahayag. O dili man malikayan nga diha sa kahayag sa maong balay, nga makalusot gayud ang kahayag tungod kay ang balay naa may mga buslot. Makalusot ang makahayag. O ang maong makahayag nakit-an sa mga dili Katoliko. Nga niya ang kahayag. Pero kana day nga maong kahayag, maura day kanang kahayag nga nang lusot sa balay. Kanang makamatuuran nga ilang nasayran nga si Kristo Dios, makamatuuran ka na sa kahayag sa simbahan nga niya sa balaang kasulatan. Naapod sila'y kamatuuran, pero dili fullness, dili ang katibuk-an sa kamatuuran. Kung nakita nimo ang kahayag, kinahanglan imong i-trace up kung asa nagsumikat ang mong kahayag. Dito di ay sa dakong balay. O sa pag-adto nimo ni anang maong bakong balay, dito nimo makit-am ang katibuk-an sa maong kahayag. Mao kini ang grasya nga akong nadawat, nga ang gamay nga kahayag, nga bidlisiw sa kahayag, nga gipatagamtam kanako sa Ginoo, ako kining gisubay nga kahayag, ug akong nakit-an nga ang katibuk-an nga kahayag ani araman di ay sa simbahang Katoliko mo nang karon ni ako sa kahayag sa kamatuuran. Mo nang pangutanen ni Brad, balido bang ilang pagsimba? Makaingon kita nga dili kita makajudge sa ilang pagsimba, kay ang Diyos raman ang mudawat niya na apan makasiguro kita og iapil nato sa atong mapag-ampo sama sa pangaliya sa atong Ginoo. Juan 17:21 hangtod 23, Father, me they be one. There is only one flock with one shepherd. John 10:16. Atong iampo ng ilang pagsimba, mahimong mahingpit nga pagsimba dinhi sa atong simbahan nga nang Eucharistia nga kumukaon sa lawas ni Kristo, makabatun sa kinabuhi kay dili mo kalawat kaniya. Juan 6:53-54, ang dili mo kaon sa hunod walay kinabuhi. Mo nang wala pa sila karon sa fullness sa tinuod nga kinabuhi. Dili na simbahang Katoliko matagamtaman nila ang katibuk ang kamatuoran og mao kini ang grasya og kalipay nga akong natagamtam halos napulo na katuig this coming May 29. Mao na kini ang akong 10 years nga celebration sa akong pagkatoliko sa journey sa akong kinabuhi nga nian na kita sa kamatuoran og dinhi kita magpabilin hangtod sa katapusan nga pagpitik sa atong kasing-kasing. Sunod nga pangutana ba tayo? Okay, salamat no na mangutana niya. Nami gipangatag-atag diha nga pamphlets no. Ang kuana na, ang kuan sana ang Biblia, unsa gyud ang Biblia. Kunya naanay imprimatur diha ni Bishop Anhelmstad og imprimatur ni Father Algelio Panya og ni Bishop Abit Uy. Kunya ang naghimo ni ana ang nagsulti ganina si Brad Paul Alima no. Gitugutan gina dinis sa Diocese of Tagbilaran. Manang among gihatag-hatag na ning kaninyo aron aduna may mabasa kung unsa gayud kining naunsa ni ang Biblia, no? Giunsa pagmugna ang Biblia, no? Nya nana di panghatag-hatag na di ara sa mga aning among mga kauban nga hinaot inyo po nang basahon di ninyo sa isayangan aron sa makakat-on mo unsaon pagtubag sa atong pagtuo diya sa simbahan Katoliko. Munya na mangutana diri si Brad Julius, ako sa ning entertainon. Sa ito pangutana, Brad. Ang pangutana, Brad, nga gusto na ko masabtan yun ba? O ang tao nga usa ka Katoliko, naghibaw na yun sa doktrina sa Katoliko, unya mo baling laing reliyon, bisa pa magbuhat og maayo sa laing reliyon, o dili sa magbuhat og kanang mga dautan niya. Nangalagad po siya sa Ginoo, pero di balin sa laing reliyon. Ang pangutana na ko maluwas pa natawa na.
kanang pangutana nga maluwas bang usa ka tawo o wala gyud na sa atong posisyon. Ang Diyos man ang manluluwas o mahuhukom. So intrigar nato na sa Dios. Pero sa lamdag sa kahayag sa kamatuuran kay nahibaw kung nahibalo siya nga kining simbahang Katoliko mao kini ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo ug mao kini ang ahensya sa kaluwasan. Luyon niya ng maong kamatuoran, mibiya siya tungod kay nasilo siya sa pari, nasilo siya sa makaabag, sa makatekista, sa ato pa ang iyang pagbiya sa Katoliko wala naka-anchored sa kamatuoran kundi naka-anchored diha sa hatred. O kung sa iyang pagbiya sa Katoliko iyang bahunon ang iyang kayugot, dayon diha ni ana yudyuron siya sa yawa aron atakihon ang simbahan, pero nagpuyo siya sa maayong kinabuhi, atong makita ang senaryo nga questionable gayud ang iyang kaluwasan. O ato siyang iampo nga taliwa sa iyang kasipyatan sa iyang kinabuhi, nga hinaot nga mausab kanang iyang panlantaw o sa ulahi iyang madiskubrehan nga duna day siya mga failure nga iyang nahimo, nagbasol siya, naghinulsol o mubalik sa simbahan nga Katoliko. Sa ato pa ang atong mahimo lamang karon, brother, dili ang pag-judge kaniya kundi tabangan nato siya sa grasya sa Ginoo diha sa pag-ampo nga hinaot mopauli siya sa simbahan nga Katoliko aron iyang madugtong pag-usab ang simbahan sa mga nagatubod nga sakramento nga modagayday siyang kinabuhi nga muhatud kaniya ngadto sa kaluwasan nga dayon. Pagkanindot sa pangutana o i-welcome nato ang sunod na pangutana. Okay, no? Kung doon na pa yung mga pangutana diya, mintras na pa din si Brad Paul, o na pa may dire, was Brad Paul, kami pa yung mutubag. Ano nga, sayang kayo nga ang inyong pangutana karon ibis gapanikad mo ba nya aduna lang gyud may kaulaw, no? Mana nga mga igsuon diyan sa panultihon 12 bersikulo 20 nga kita giyatagan ta dalunggan, giyatagan ta og mata aron kita makakita og makadungog unsa gining pulos Ginoo. Bisan na duna mo kakugi diha, no? Busy, pero duha man atong dalunggan. Ato sa nagamito ng pikas duggan, ano pagpamatis pulos Ginoo. No? Unsa ning kamatuoran ba, no? Mana nga dinhi hinaot nga napabay gapanika diha ron nya mura lagi pugnan sa kaulaw. Ana ba? Namanggoy panahon gud nga kita sindutan na gyud pangutana o lamian ni gyud pangutana. Pero mura lag gipugnan tas kauaw ba? Pamaguta kare sa una nga kaning pagunito tag mikrofon, kinauwawan yun eh, no? Pero ganig kinikson kung aduna kay pangutana nga makatabang usab ngadto sa uban, ayaw ayaw mo guwaw. Dili pangutana gyud para lang makatabang putas uban nga adunay kalibog kung unsa gayud ang pagtuo sa simbahan, no? Maninindot diya. Nindot ya to pagutana ng Julius da. Brad, binuutan kita. Nya nagita sa sakto nga simbahan kay ngano may sakto pud ang atong pagsimba ngadto sa Ginoo. Okay? Mungutana dit likod. Akong pangutana, bro. Kini bang tao nga way simba-simba, bro, nya buutan isang Katoliko ko siya, so unsa may chance nga maluwas siya, bro, kay gipakadak-an man gyud sa mga kaparian nga kinahanglan mo simba kita adlaw ug Domingo. Unya kung wa kay simba pero makita nimo sa iyang buhat nga maayo, unya ug imong tanawon siya sa iyang kinabuhi, mayong tao yun, mayong tao ba? Pero ay simba na pero nagtuo Ginoo, kabantay ka nang minyo sila nga. Wa mo ko simba brad pero nagtuo man ko Ginoo. Pero dunay nagsimba, unya inigawa sa magsimba, bati magbatasan.
na naay way simba-simba pero buutan. So unsa may atong mga itagon po pero unsa may atong tubagan na bro, maluwas ba na or unsa may status anang ihang kalag? Salamat kayo no, sa nindot ka pangutana. Di gid ko makalimot ng iyang pangutana kay napangutana na pod na sa ako sa usa ka rally namo. Ingon ang nangutana, Brad Paul, dili ko ganahan nga mosimba. Gusto lang ko nga magpuyo sa maayong kinabuhi, manggihatagon ko sa akong silingan, maglikay ko sa mga bisyo. Pero di lang gid ko ganahan, Brad Paul, motambo og santos nga misa. So ang pangutana ni Brado na duha ka point. Unsa man ang tsansa ni anang maong tawhana ug ikaduha, unsa man ang sitwasyon kung atong ikumpara ang usa ka tawo nga hinimbahon nga libakira gihapon, hinimbahon siya pero bisyoso gihapon. Kung atong itandi ni antong way simba-simba pero buutan. So duhaon nato ni kapangutana. O ang una na kong hatagag tubag, ang una niya. Nga nagpuyo man siya sa maayong kinabuhi. Naglikay siya sa bisyo, manggihatagon siya sa iyang isig katao. Pero ambot nganong bukid gyud sa iyang buot kanang pagsimba sa Domingo nga usara man unta ka nakaoras. Exodo Kapitulo 20 versikulo 8 giapil gayud sa Ginoo sa iyang napulo kasugo sa Dekalogo. Mingon ang Ginoo, simbaha ako ninyo sa akong balaan nga adlaw sa pagsimba. Dili kini request. Wala manghangyo ang Ginoo nimo. Kung dili gisuko ka sa Ginoo, kay gisuko ka man, nan obligado ka nga mosunod sa Dios. Kay kung dili ka mosunod sa Dios, kung kinisugo, unang Juan Kapitulo 3 versikulo 4, ang si bisan kinsa nga mula pa sa sugo sa Dios, siya nakasala. Sa ato pa kanang dili pagsimba, dako ka ng sala nga batok sa napulo kasugo. Ug sumala sa Santiago 2:10, ang nagatuman sa katibuk-an sa balaod, kung dunay usa nga iyang gustong supakon, nalapas niya ang tanan. Sa ato pa, sa imong dili pagsimba sa Dios, kanang imong pagkabuotan, mairis na tanan. Sa ato pa, importante ang pagsimba. Does not mean nga din importante ang pagkamatarong. Importante, 2 Corinto 5:10, ang matag usa mo atubang sa Dios aron hukman ni Kristo sumala sa iyang nabuhat nga maayog daotan. Importante ang pagkamatarong ngadto sa Dios. Importante usab ang pagsimba. Kay kung ang imong barahan sa imong kaluwasan mao lang pagkamatarong, unang Pedro 4:18, it is difficult for good people to be saved. Kung ang pagkamatarong lang imong basihanan nga moingon ka sa Ginoo maluwas ka na, it is difficult. Lisod. So sa pangutana ni Brad, may chance ba? Lisod kayo ang chance, Brad. Nga kung ang imong pagkamatarong maurang basihan. Kinahanglan kang mosimba o kinahanglan magpuyo ka diha sa pagtulunan nga imong kisimba. Sa ato pa kadtong usa ka tawo, ikaduhang pangutana na ni, kadtong taong hinimbahon apan nagpabiling libakira, kadtong taong hinimbahon nagpabilin nga hinginom og tanduay, siglalag tanduay mahulog sa kanal nga sige kahubog. Sige man tog simba. Sige pod adto kasino. Kung ato na sa i-compare, pariha na bro ni adtong nagbuhat og matarong nga way simba-simba. Disimra na sila. Nga naman, kadtong bisyoso nagsimba man siya. At least iyang duol ang Ginoo taliwa sa iyang pagkamakasala. Nga wa niya makalimti ang Dios. Pero ikaw nga naghimo kag matarong, nganong gikalimtan manimo ang Dios sa imong kinabuhi, nga matarong ka man ka. Sa ato pa ka nag-imong pagkamatarong, ikuni ka na sa imong pagsimba sa Ginoo, diha dunay value ang imong pagkabuotan. Og ikaw pod nga Katoliko nga hinimbahon, pag-usab na intawon sa imong kinabuhi, nga naman ang Holy Mass
dunay duha ka part. The first one is the liturgy of the word. Unsa man ang liturgy of the word? Mao kana ang unang part sa misa, diin basahon ang mga readings o ebanghelyo. Mao kini ang transformative nga aspect sa Holy Mass, nga pinaagi sa imong pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Sa dihang madungog ninyo ang pulong sa Ginoo, ayaw ninyo patig-aha ang inyong kasing-kasing. Mo nang dili pwede nga mo simba kita, nga diha na tunga-tunga, nga duol na ang kalawat, kay atong-aton ang kalawat lang, nga dili kita maminaw sa liturhiya sa pulong. Kinahanglan nga ang pagsimba kompleto. Nakasugod ka sa unang pag-abli sa Santos nga Misa, pinaagi sa pagpanguros. Nakapaminaw ka sa liturhiya sa pulong, nga mao kini ang mudut sa imong kasing-kasing. Hebro Kapitulo 4 versikulo 12, ang pulong sa Dios sama kini sa espadang duhay sulad, nga motadlas sa kinauyukan sa atong kasing-kasing. Kung maigo ka sa pulong sa Dios, kanang imong pagkalibakira, mapatay ka ng imong pagkalibakira. Kung maigo ikaw sa duhay sulab nga espada, mapatay ka ng imong bisyo kasi glaklag tanduay, kasi kahulog sa kanal og mahubog. Mga matay ang atong dautan nga mga kinabuhi kung maigo sa kamatuuran sa duha ka sulab nga espada sa Ginoo. Siguro kinang imong giingon bad nga hinimbahon nga Katoliko nga nagpatuyang siyang bisyo, siguro dili ni siya moadto Santos nga misa nga katibukan nga misa. Kinahanglan nga mo-undergoin kita o mo-undergo sa liturgy of the Holy Eucharist, aron nga ma-prepare kita sa pagdawat sa lawas ni Kristo, nga kung si Kristo mopuyo sa atong kinabuhi, dili gyud imposible nga kung pangayuon nato ang grasya nga makausab sa atong kinabuhi, mabag-o kita. So ang akong balikon ako ang tubag kadtong tao nga dili hinimbahon apan nagpuyo sa matarong, it is difficult for good people to be saved. Kinahanglan ng iyang pagkamatarong idugtong diha sa pagsimba. O kadtong Katoliko nga hinimbahon mag-usab na sa kinabuhi, kay kitang tinuod nga simbahan puy-an nato ang ebanghelyo ni Kristo. Follow up question. Kaya nag-isgot man tagkuan bro katong simba. So sa atong katilingban karon bro, doon na tay nagtawsa nagtinuan relihiyon. So klase-klase nag mga tinuan bro. Ikaw gani gikan ka sa Jehovah, ako gikan po sa UCCP. So kini unsa man gyud kasiguro nato nga kining Katoliko mao gyud sakto nga simbahan nga diha buta mo simba. Bisan sa kadaghan sa simbahan karon kay kaning gibuhat sa mga laing tinuan nagsimba masad ni, pero unsa may atong klaro nga kanang baruganan nga makaingon ta nga kani atong pagsimba diha sa simbahan Katoliko hinsakto o kaning simbahan na hinsakto sad na konektado sa unang simbahan nga gitukod sa Ginoo ubos sa mga apostoles. Kaya kung moingon lang tagsimba, pwede man matawag ng laing tinuan nagsimba masad. Matud pa ganina sa imong giistorya, dunay sinseridad nga pagsimba. Pero ang ato lang isip usa ka Katoliko, kini atong pagsimba sakto ba ni o kani atong simbahan Katoliko insakto ba po sad ni? Mga kumpakutana bro. So according to the prediction this coming year 2025, there will be almost 55 Christian denominations according to the prediction. So nagkadaghan ang mga tinuohan sa kalibutan, dunay nagkadaiya nga pagsimba. Pero makasiguro ba gayud kita nga kining pagsimba sa atong simbahan nga Katoliko mao kini ang kamatuoran? Di ba mao punto sa nangutana ka nato, unsay atong kasiguruhan? Kining atong simbahang Katoliko, mao kini ang simbahan nga dunay tinuod nga pagsimba sa Ginoo. Unang-una, ang atong Ginoong Kristo nagtukod gyud siya og simbahan.
Mateo 16:18 miingon ng atong Ginoo kang San Pedro, tuis Petros et super hang Petram, edificabo ecclesia miam et porti infere non prevalebont adversus iam. Nga ikaw mo si Pedro, o ibabaw ni ining maong bato, tukuron ko ang akong simbahan. O kini nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, giubanan kini sa atong Ginoo. Mateo 28:20, igu som pobescom, som omnibus debos osque ad secula seculorum. Ubanan ko kamo sa tanang mga adlaw, hangtod nga matapos ang kalibutan. Kay ubanan man sa Ginoo, sa ato pa na ay tao nga iyang duyugan hangtod sa pag-abot sa laut sa kasaysayan. Acts chapter 2 verse 47, sa unsang paagi maubanan sa Ginoo ang iyang katawhan sa tanang kapanahunan, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Gidugangan kininiyag mga tao matag adlaw. Sa ato pa, sukad sa panahon ni Kristo, nagpili siya 12 ka apostoles. Gawas nga doon na siya 12 ka apostoles, doon na siya 70 ka mga disipulo. Lucas kapitulo 10. Pag-abot sa Pentecostes, sa wala pamukunsa ng Espiritu Santo, this coming May 23, mao ang atong pagsilibrar sa pagkunsad sa Espiritu Santo simbahang Katoliko. Sawa pamukunsad, Acts chapter 1 verse 14 to 15, nagkatigom ang 120. Apil na ang 11 ka apostoles, kay wala pa man hulipi si Judas. Tua didto ang mahal nga Birhen nga Maria, nagampo duyog sa pagkunsad sa Espiritu Santo, nganong tua man ang mahal nga Birhen sa Pentecoste sa pagkunsad sa Espiritu Santo, kay si Mama Mary ang unang recipient sa Holy Spirit. Sawa pang Pentecost, ang Holy Spirit mikunsad na sa mahal nga Birhen. Sa ato pa, importante ang personahe, ang presensya ni Mama Mary dito sa Pentecoste. Maunang sa Acts chapter 2 verse 41 to 42, nadugangan og 3,000 ang simbahan. Acts chapter 4 verse 4, nadugangan og 5,000. Ug hangtod miabot ang time nga di nagyud kaya ni San Lucas nga ipon kung pila na ang simbahan. Kay mikuyanap na kini sa kalibutan ug sa pag-abot ni San Ignatius of Antioch. Dito sa Antioquia, gitawag man nga Kristohanon ang simbahan sa Ginoo, buhat 1126. Dito sa Antioquia, gitawag ni Obispo Ignacio ang simbahan nga Katoliko. O kining maong Katoliko nga simbahan, Mikaela Pesibo kalibutan. Roma kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 8, kamong tanan nga nasa Roma gipangga gimahal kamo sa Dios, gipili kamong iyang katawhan, o pinaagi kaninyo nga mga taga Roma, mo kaylap ang pagtuo sa tibuok nga kalibutan. Mo nanganong makasiguro kita kining atong simbahan sa Pilipinas, mao kini ang dunay katugtungan dito sa Roma. Kay ang Roma existido nga tua dito ang headquarter sa tinuod nga simbahan. World History by Arthur O'Brien, page 112. The headquarters of the true church founded by Christ were established at Rome. Nganong tua man sa Roma ang headquarter sa tinuod na simbahang gitukod ni Kristo. Ato na i-welcome ang atong igsoon Brad Manning Arboyes nga mao kini ang atong Yuyoy Bilyame nga nagkanta sa atong punto por punto nga timsong sa pagdipinsa sa simbahang Katoliko. Uban ni Brad Kaloy Aboy-Abor sa ilang pagpartner nining atong pagdipinsa sa pagtuo simbahang Katoliko. Proceed ko sa akong giingon. Ang Roma, importante ang iyang role sa matuod nga simbahan. Nga naman, Roma kapitulo 23 bersikulo 11, ang Ginoo mitupad diha kang San Pablo sa iyang apostolog mingon, ingon nga nagpamatuod kamo kanako sa Jerusalem, kinahanglan mo adto kamo sa Roma. Ang Ginoo tuan naman sa langit.
Sa Acts chapter 8, ang first na encounter ni San Pablo sa Ginoo, nga nakita niyang Ginoo diya sa sulaw nga kahayan. Pero sa Buhat 23:11, mitupad yun ang Ginoo kang San Pablo o giingnan San Pablo nga ingon nga kamadasigo ninyo sa pagpanalipod sa pagtuo dinhi sa Roma sa Jerusalem. Kinahanglan mangadto mo Roma. Nga naman ang Roma di ay ang instrumento nga mukaylap ang pagtuo sa tibuok kalibutan. Roma 1:8 sa ato pa pangutan ang imong pundok, kung ang imong pundok diha ra mi kuyanap sa Davao, delikado kay wa na sa Bible nga sa Davao mukaylap ang pagtuo. Kung ang imong pagtuo mikaylap diha lang sa Punta Santa Ana, miadto sa tibuok kalibutan, dili ka na mao. Kung ang imong pagtuo dito sa Amerika mikaylap sa kalibutan, dili ka na mao ang matuod nga simbahan. Ang matuod nga simbahan ni roadmap. Unsa kining roadmap? Ang history sa dagan na simbahan nga didto kini sa Jerusalem pero gipaadto sa Roma, kay didto sa Roma himuon ang headquarter sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Mao nang kini ang usa sa makalig-unan. Usa pa kalig-unan ang gitawag nga apostolic succession. Hebro Kapitulo 13, versikulo 7, kama 17, hinumdumin ninyo ang inyong mga pangulo, plural. Ang atong pangulong dili makita si Kristo, unang Korinto 10:4, siyang atong espirituhanong pangulo. Pero si Kristo nag-designate og visible leader, makitang pangulo. ug ang unang pangulo nga iyang gitudlo mao si San Pedro sa iyang pag-ingon tuis Petros et super hang Petram edipicabo ecclesiamiam et porte infere non prevalebont adversus iam. Si Pedro ang iyang gitudlo nga unang pangulo. Unsay prueba? Ang unang prueba ang pag-usab niya kang Pedro sa pangalan. Juan 1:42, maingon ang Ginoo, ikaw Simon, usbon kong imong pangalan nga mahimong Pedro, ang buti pasabot Petro sa Grigo, nagpasabot bato. Unsa may meaning sa pag-usab og ngan? Nganong giusab man niya ang pangalan ni Pedro? Nakanindot naman tong ngalan nga Simon. Nganong giusab man nga Peter? Kay naay role si Peter diha sa iyang pagngan nga Pedro. Unsa may buti pasabot sa pag-usab og ngalan? Genesis Kapitulo 17 versikulo 5, Abram ang imong pangalan, usbon ko kini nga Abraham, kay ikaw himuon ko nga amahan sa tanang katawhan. Sa ato pang pag-usab og ngalan, nagpasabot nga mahimong amahan. 35:11 sa Genesis, mingon ang Ginoo, is Jacob imong ngalan, apan usbon ko kini nga Israel, kay mahimo kang amahan sa usa ka dako nga nasod. Sa ato pang pag-usab og ngalan, ang meaning ni ana, ang usa mo ang paghimo kaniyang amahan. Si San Pedro giusab ang ngalan sa Simon nga Pedro, unsa may but ipasabot? Hatagan ko ikaw og mga yawi sa ingarian sa mga langit. Unsa may mahimo mangunsang hatagan og yawi? Isaias 22:21-22, ang paghahatagan og yawi mahimong pangulo o amahan. Sa ato pa ang pag-intrigo ni Kristo og yawi kang San Pedro, mao ang ligong ebidensya nga si San Pedro ang amahan o pangulo, amahan gikan sa Latin nga papa. Busa si San Pedro ang nahimong papa, ang ebidensya kadtong paghatag og yawi. O ang gihatagan sa yawi mao ra gyud San Pedro, Brad Maneng. Nga naman, wala man ang Ginoo maghimog duplicate. Wala man may Pedro na yawi himuon ko ng duplicate. Si Pedro gyud ang gitahasan sa Ginoo nga mag-abli sa ganghaan sa simbahan. Mao nang kung imong basahon ng Acts chapter 1 and 2. Si San Pedro ang miabli sa ganghaan sa simbahan. 3,000 ang misuod sa simbahan.
gidto giabrihan ni Pedro ang ganghaan nga nanulod ang daghan nga mga tao mo nang hangtod karon kapina sa usa ka bilyon ang nanulod sa simbahang Katoliko. Wala ka na sirat mo nang open karon bisan sa mga dili Katoliko, panulod ka mo. Isuod naman ko kay open man ang simbahang Katoliko. So ang atong lig-on nga prohiba, brother, ang roadmap sa simbahan, apostolic succession, o ang mga dagko nga mga historiano nga ilang testimonyo pagpatuod na kining simbahang Katoliko, mao kini ang tinuod nga simbahan. Kay kini man ang tinuod nga simbahan, ang pagsimbang ginahimo dinhi mao ang sakto nga pagsimba og tinuod nga dalawaton ngadto sa Dios. Sunod nga pangutana. Okay, salamat kay Bruno. Anya adunay si Julius ato sa ding ano no? Asa ba? Ato sa ding kuan ang ato Facebook live sa Archangel Preacher no, sa mga nagtan-aw diha unya sa YouTube sa punto por punto ni Father Darwin. Keep on watching nya sa Archangel page no, Archangel Preacher sa atong Facebook page. Sa DYTR unya no, sa alas 2 ngadto sa alas 4 anaa usab kita sa DYTR unya hinaot nga pirmi mong mamati nini aron kita mga dungagan pagyud nato ang unsa gyud ang pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. Unya si Julius adunay may pangutana ato sa ning hatagan og ano pagtagad. Ang lain pangutana ko Brad, mao na yung lain pangutana. Kitang tao kay nabunyagan ang buta sa atong pagkabata. Nya karon sa atong pagtubo aning kalibutan na aduna kita mga kasaypanan sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkatawhanon. Ang akong gustong maibawan, kitang tao nga nabunyagan na sa pagkabata, pwede ba ta magpabunyag og balik ron parang nga dako na ta nga para magtuloy-tuloy na bag-o na giba. Ingana ba? Kadua bunyagan. Sige, ato ipatubag ni Brad Paul. Kanang gitawag na sa og rebaptism. Kanang human na kabunyagi, magpabunyag kag usab. Ang simbahang Katoliko gibase sa iyang pagtulunan sa balaang kasulatan Efeso kapitulo 4 1 hangtod sa 5, gisgutan nila ang oneness, ang pagkausa. O ang usa diha mao ang usa ka bunyag. Sa ato pang usa Katoliko, ang isa ka Katoliko kausa ra pod siya mo underwent og sacrament o baptism. Paita nagpakasala siya, dili ang solusyon ang rebaptism, kundi ang kumpisal. So once na nibunyagan man ko Bible sa pagkabata, napakasala man ko. Ang imong atuon nga sakramento, ang sakramento sa pagpangumpisal. Na nakasala ka sa imong gibuhat, nunid na nga ikaw bunyagan. So mao na ang atong mubo og direkta nga tubag og pwede nga mo follow up ka brother sa imong next question. Follow up question na po ni Saison. Ang lain nga relihiyon mo o uban nga mga relihiyon ngayon nga basta si Kristo kuno nga gidawat na to sa tong kasing-kasing nga moy atong Savior. Bisa to po? Siguro na ba nga itong kalawasan na Brad? Dawato na to si Kristo, pero dawato na to siya nga tibuok. Dili kay dawato na to si Kristo nga putol. Nga naman ni bro. Kolosas 1:18. Ayaw ko rin Brad Maning. Kalasa na doon. Kolosas 1:18, Christ is the head of His body, the church. Si Kristo ang ulo, ang simbahan iyang lawas. Sa ato pa, kung dawaton nimo si Kristo nga ulo, dawatang iyang lawas nga mong iyang simbahan. Di lang kay si Kristo. Kaya kung si Kristo ang imong dawaton, ang imo din gidawat, pugot ulo. Anananggal di ay. So sa ato ba, kung dawaton nimo si Kristo, dawaton po nimong iyang simbahan. So kung ang imong dawaton perse si Kristo ra, dili ka mo dawat sa iyang simbahan, useless gapon na. Nga naman, Lucas 10:16, ang nagadawat kaninyo, nagadawat kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. Kung gisalikway nimo ang iyang lawas,
Naapil lang iyang ulo, imong gisalikway. Pero dawaton nimo ang ulo, dawaton nimo ang lawas. So dawaton nimo si Lord Manning, ayaw dawata sa iyong balay nga ulo ra nagtataw-taw. Dawatag iyang katibukan nga iyang lawas. Asay abaga, kamot, ang whole Kristo imong dawaton. Kristo nga dunay lawas kamong simbahan o Kristo nga dunay Eucharistia. Ingon man si Kristo nga, kini akong lawas, dawatak ini. Si Kristo na dawato, di ko mo kalawat. Pili-pili na di mong pagdawat ng Kristo. Ang ihatag ni Kristo nga ilang, di mong dawaton. Sa ato pa, dawata si Kristo sa iyang katibukan. Ayaw si Kristo lang, dawata usab ang Amahan. Dawata usab ang Holy Spirit. So dawato nato ang tanan nga mga gusto nga ipatagamtam sa Dios sa atong kinabuhi. Dawato nato ang Eucharistia, dawato nato ang tanan nga nagatubod nga grasya sa Ginoo nga makaluwas para nato. So asa nato nang utana basta napay iyang gustong ipangutana. Okay, salamat kay Evangelius na nga nahutdan na siya pangutana po, una po kuno siya. Okay. Kunya, mga igsuon, doon na igsuon na to nga converted po nino. Since birth po ni siya, yung pamilya tibuok yun ni siya nga kuan, nga UCCP, no? Si Brad Jace Arjuna, no? Arjuna din. Okay. Ako ning ihatag niya aron sab makapamainit is bird pool kay alas 8 na. Nainitan na daan? Oh, nainitan na daan. Sige. Daghang kay salamat bro Kaloy no ug kang bro Paul Alima sa iyang mga mensahe. Kay sa iyang pagkasaksi ni Jehova karon ato nagiyog kauban isip usa ka Katoliko. Sama usab ako kanadto no sa isip usa ka membro sa simbahang UCCP. Kauban usab karon sa simbahang Katoliko. Sa tuig 2013, na-convert ko from UCCP to Catholic. So karon naguban-uban ako sa CFD. So diha sa atong pagtuong Katoliko, hinungdan nga na-convert ko sa akong pagka UCCP ngadto sa Katoliko. Tungod kay diha sa atong pagka-Katoliko, no? Dili lang kay atong gibasa ang Biblia, kundi ato usab gipuy-an kini sukwahi sa ubang tinuan pananglitan nga si Kristo nagpuasa 40 ka adlaw. Ang laing tinuan iko lang nagbasa nga dunay kwaresma, dunay puasa pero wa nila puy no lahi sa atong pagkakatoliko. Duna tay Eucharistia, mabasa mo na to na sa Biblia, lahi sa ubang tinuan. Mo na nga ang simbahang Katoliko lamang ang nakahatag og saktong kanang kahulugan sa tibuok Biblia. Mo na nga way langan nga nagbalhin ko sa simbahang Katoliko tuig 2013. Unya di malali sa dagkong libro sa kasaysayan nga dito imong mabasa sa World History by O'Brien page 138. Na dito na nga ang simbahang Katoliko tinikod sa atong Ginoong Hesukristo. Dili na malalis. Gani kung mangutana kita sa atong kaatbang kinsay nagtukod sa simbahang Katoliko, asa matukod ug anus matukod. Matubag ka na sa libro sa mga kasaysayan, libro sa mga kadakuang libro sa tibuok kalibutan, pero ang laing tinuan kung imong pangutanon kinsay nagtukod sa ilang simbahan, ilang tubagon usa ka tawo lamang o usa ka pastor. So lahi sa atong simbahang Katoliko karon. Unya kaning simbahan na matud pa sa gimensahe sa atong kauban kay ganina, ubos sa iyang disipulo sa 12 apostol, iyang gipili si San Pedro mo ay gibinlan sa iyang Yahweh. Mo nga diha sa atong kalibutan karon ang Roma mo'y sentro sa Katolisismo o Kristiyanos. Mo na nga diha sa diha sa San Mateo 16:18, si Kristo nangunay pagtukod sa iyang simbahan. Way lain iyang gitukod. Wa po diha inganle, pero masamot na to nga si Kristo nangunay pagtukod sa simbahan. Dili ordinaryong tao ang magtutukod sa simbahan sa Ginoo. Usa ka tawo nagpakamatay, usa ka Dios nga nagpakatao.
Mo na nga dili nato ang ay atbangan ang Ginoo nga nagtukod og simbahan. Mo na nga diyas ako pagtuon isip usa ka UCCP ning balhin ko sa among simbahan kay ang among simbahan kaniadto gitukod lamang og mga Chinese ministry. Kanang mga misyonaryo as Chinese missionaries. Ilang gitukod kini diha sa doon sa Galyares. Mo na nga pag balhin ako, natuon ko sa atong simbahang Katoliko dito, na suta na ko og naibalan nga ang simbahang Katoliko usa ka simbahan nga tinukod gyud og Dios. Mo na dili ta ngayon magpabalhin og mobalhin paglaing tinuan tungod kay natukod na ang simbahan sa Ginoo. Gani sa San Mateo 18:17 mingon si Kristo, ang dili maminaw kaninyo isumbong kana sa iglesia. So doon na natukod na simbahan. Unya dili man ibasahon nila. Sakto kayo ang tagna sa Ginoo sa umabot nga panahon. Namintungha gyud sa San Mateo 24:4 nato sa 5 ug San Mateo 24:24 nga inigabot sa saktong panahon dunay manungha nga mini nga propeta, mini nga pagtulunan nga mubalhin, mubiya sa atong pagtulunan. Mo na nga kung imong tanaw sa kasaysayan karon perti nang daghana mibiya sa simbahan Katoliko. Unya nagtukod sila kaugalingon nilang simbahan. Gani miyo si Kristo sa Mateo 16:18 tukuron ko ang akong simbahan, usa ka simbahan. Ug bisan ang mga ganghaan sa Hades dili gayud makabuntog niini. Laho sa iyang bayaw sa Mateo 28:19 kama ngadto sa 20 mingon siya, "Wanlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug ako maguban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan." Unsa man ning simbahan nga iyang gibanan? Mato pa sa mensahe ni Brad Paul Alima, kung duna gani, kung mag-uban gani ang Ginoo kinalang dunay taong ubanan. Mo na nga klaro kayo nga ang simbahang Katoliko sukad pa sa 33 anyos na simbahan hangtod karon mingabot gikan sa Roma nga gidala sa kani nagselebrar ta karon 500 years of Christianity. No? Na ang atong nasod sa Pilipinas na Kristiyanos ninagi sa mga misyonaryo. Ug kanang simbahan dili na laing simbahan, kundi simbahang Katoliko. Mo na nga di ka angay mingon nga diri ko sa akong tinuan kay natuong sa Ginoo, pero mingbiya ka sa simbahan nga Katoliko. Nan imong gasilikoy ang tinuod nga simbahan ug imong gisalikoy ang matutukod sa simbahan. Masa ingon ni Kristo, ang nagsalikoy kaninyo, nagsalikoy kanako. Ang nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. Ano sa amang kamo ning salikway? Diha sa pagtalikod sa simbahang Katoliko. Muna kinahanglan imong tan-awon bangayo kung sisahon nimo bisan dili ka Katoliko karon paminawa kung unsa gyud kasiguro ang imong simbahan. Kay dili ang kanang inyong pagtuo kanang imong natuo lang makaluwas na lahi ka na sa patulunan nga gihatag sa Ginoo. Ang sentro sa misa o ang sugo sa Ginoo nga naghatag og kaluwasan diha sa Santos nga Eucharistia nga mismo si Kristo miingon sa San Juan 6:56 ningon siya nga ang mukaon sa akong lawas ug minom sa akong dugo ako manaa kaniya ug siya manaa kanako. Diha nato na makit-an sa adlang Domingo sa pagpangalawat ug diha sa pagsimba sa Santos nga Eucharistia. Kinsa may nakatuman niya na wala lain magsuon simbahang Katoliko rin. Mo na magsuon unya unsa may purpose nato nini nga nasayod mata sa patulunan sa simbahan. Ang purpose nato ani magsuon no isip usa ka binuhat sa Ginoo. Kinahanglan nga magpadayon kita sa pagkawat sa gingharian sa langit. Di lang lunlon kalibutanon ng atong panganduyon, no? Tanaw na to ang tao karon panahon na sa modernong panahon bisan tingali mga batanon karon jutay na lang ang nakaila sa patulunan sa simbahan. Jutay na lang ang kinabuhi. Isip usa ka butang Kristiyanos. Na kini ra bang atong kinabuhi no hinahinay sa di malalis. Kining magkaidaran ta hinahinay man ta kamigog mga santos. Pero sa batanon bata di ta kailag santos. Pero sa medyo hingkod-hingkod ng pangunahon hinahinay nagkanaog sa mga unsay gibutang sa ilang pultahan. Kay ilisa nag mga santos. Wala mga realidad sa kinabuhi sa Ginoo. Sa atong kalibutan karon.
Una, unsa may atong dangatan kung dili ta makinabuhi isip usa ka Kristiyanos. Duha na. Mamatay ka or ma-impierno ta. Ato lang dugangan, kung mahilangit mga nita, swerte na kayo. Muna nga, kining hill, dili ni usa ka laughing matter, no? Mingon ta nga, magbag-o lang ko kung hapit na akong mamatay. Ginahinay lang kung bag-o, kung kay balo na ko nga, budubod na ko nga, ginahinay na ko na, diha na ko magserbisyo sa simbahan, kung dool-dool ako sa Ginoo ka ng kamatayon, dili na maayong igsuon. Muna nga, samtang askil pa ka, nakadungog ka karon, ayaw, matigaha yung dughan. Muna nga, serbisyuhi ang Ginoo sa tibuok ni mong kusog. Kay, sa musugot ka sa dili, Ibalik lang. way tao mo kapugong sa kamatayon. Bisan unsa kapag tinuan, unsa ka kapawirpulan ng kalibutan, kung moabot na gyud ang ripa sa kamatayon sa imong tungod. Ay, pangutan na bro. Di ka makalikay niya na. Unya, putman mag sa Ginoo ang atong mga buhat. Na atubang magkita sa atubangan sa Ginoo. Nya lahi sa among pagtulunan kay sure man may maluwas sa among pagtulunan sa dito pa ko sa laing tinuan, brother again. Ang pagtuo lamang makaluwas. So, yahay kayo. Di nata mag-rosaryo, di nata musimba, di nata maglubina, mag-unsa pa ng mga pag-ampo nga makatubo sa itong kalanon sa kalag. Sa among tinuan, tulang luwas na, tingihaya. Pero lahi kayo sa pagtulunan sa simbahan Katoliko, no? San Mateo 24:13, kung kinsa katong walhutay, mo lamang maluwas. Mo na nga, nagduda ko sa akong tinuan kay di pa po, no? Nga mutuo lang kag luwas na. Santiago 2:24. Mato ba dito patay ang pagtuo kung walay buhat? Usaw mo na to na. Pero dili lang na para sa mga lain tinuan, para usab sa atong mga kaubang pamilya diha sa simbahan Katoliko. Di lang kay mutuo ka nga kini simbahan Katoliko tinukod ni Kristo nga maluwas na ka kay naminaw ra ka sa among wali o sa mensahe sa pare. Kinahanglan puy-an sa dato ni. Na dihang grasya nga gihatag sa simbahan. Na dihang pito ka sakramento nga imong makabuto na. Dili lang po nga ang pare may mismo muduol nimo. Kun dili kukupirar usab ka isip usa ka binuhat sa Ginoo. Human nga nadawat nimo ang grasya sa bunya, Galacia 3:27. Dawat ninyo si Kristo. No? Naiusa ka mo sa ni Kristo pinagi sa bunyag. Ginanglan usab nga ikaw magpadayon ka isip usa ka binunyagan. No? Dili lang lunlun kalibutan ng atong paningkamutan kun dili usab ang atong espirituhan ng kahintang ato usab ni patubuon. Kay dili man ni bisan dili man ni tungod kay Katoliko ka sure na jud ka luwas ka, no? Di ka magsalig diha na. Although dula tay kasiguruhan. Pero nga ang grasya nga atong kawuto diha sa simbahan. Pero kinahanglan nga maningkamot ka. Kaya kung dili ka maningkamot, agoy. Way swerte. Nya kini bang impierno daw matud pa sa mga testimony sa mga santos. No? Matud pa nila, no? Mas gustuhon pa nako nga mubati og kasakit sa tibuok kalibutan bis tanang kasakit sa kalibutan ako nang bation nungka sa usa ka adlaw nga magsakit ka sa impierno. Diyaw nga, unsa may sakit sa kanang bati mo sa kalibutan karon. Makapatay nga sakit, pero lahi sa kasakit sa impierno kay di nang ikaw matay. Lutaw-lutaw nang ikaw dito. Muna, mahigsuon. Muna nga, justisya gyapon ng Ginoo. Kay bisan tungod sa atong pagkamakasasala, no? Tungod sa atong pagkamakasasala, gibilin gyapon yang ang sakramento sa iyang simbahan. Muna nga, way laing simbahan nga gitugyan sa Ginoo nini sa iyang sakramento. Ang simbahan Katoliko lang. Muna kung mangutana mo nga kani bang laing tinuan matod pa sa wali sa kaubang ganina, ang ako na lang direktahon pagtubag. Why do sure na maluwas kung naa ka sa laing tinuan? Bagay siguro bisan dili ako Dios nga may hukom, pero kung imong gisalipay ang pagtulunan sa simbahan, sama gingon ni San Pablo sa Galacia 1:8, bisan ang mga anghel nga magwali nga lahi sa pagtulunan nga inyong nadawat na ipangtunglo ka na. Mga pinaka-worst na. Huwag pasabot mong itunglo ka na, pasagdi na nga may impierno. Sakit kayo na nga pong. Kaya si San Pablo mismo mingon niya na nga ipangtunglo ka na. Mga nga kinahanglan nga mapuyo kita sa simbahan Katoliko, atong trabahoon ng atong kaluwasan,
Unya dili ta mag balin-balin sa laing tinuan kay wa gani ka kabuhat sa imong obligasyon isip pagkatoliko, balhin na lang laing tinuan pagkatoy-toy, no? Hinumdumi nga igsuon nga ang tanang buhat nato hukman ni sa Ginoo. 2 Korinto 5 nato sa 10. Unya Hebreo 9:27 ang tagsa-tagsa kanato mamatay ug matubang sa hukmanan sa Dios. Wala ayo kung tuwa ng laing tinuan, no? Sama sa akong tinuan kanito nga maluwas na, di na hukman sa Ginoo kay luwas na. Uy, kung saan na mapagbalik sa Ginoo kung ang tao mawangkon luwas na, wala hukman sa Ginoo. Wala mga igsoon. Muna kamo karon nga naminaw, manang Katolik or Katolik, no? Tagaig panahon ng Ginoo. Sa tinulanay lang yun mga igsoon, ang Ginoo man gyud manginahanglan nato. Ginoo naman siya. Siya naana niya ang tanan. Dili na kinahanglan siya simbahon unta. Kay Ginoo na. Ang tinuod din kita may nanghinanglan sa Ginoo. Tanaw na to, di ba? O natay mga problema, balatian. Kung sa pa ng mga maabot na to, mga pagsuway. Mamunta lang sa pitong Ginooan. Pero nakadungog ba mga may sampit ang Ginoo na to? Uy, simbaha ko. Huwag ka kadungog yan na. Pero kita nga tao, sige tagpanampit sa Ginoo. Niya sakit kay pamalandungan mga igsuon kay manampit lang ta kung doon natin panghinanglan. O na nga, ayaw pabuta nga doon na kay balatian o doon natin kay panghinanglan diha nakamusampit sa Ginoo. O na nga samtang askil pagkakaroon. Bro, aning kamot ka sa pagpuyo sa simbahang Katoliko. okay. Naay nangutan na sa atong YouTube live, no? Matud pa din ni Jason De Los Reyes. Good morning, as unta ko kay Brad Paul. Makatabang ba ang pag-ampo sa mga namatay na? Palihog site o verse sa Bible, Brad Paul. Brad Paul na bagon. Unahon nato ang kay kini manggong mga laing tinuon allergic ni sila o kanang Deuterocanon. Unahon nato sa Nehemias 1:6, 5:6 nag-ingon nga nagaampo ako sa mga sala nako ug sa sala sa ako makatigulangan. So si Nehemias nagampo siya sa sala sa iyang katigulangan o mga ancestors. Kinsa man kini makatigulangan nga giapil ni Nehemias sa iyang pagampo. Nehemias kapitulo 2 bersikulo 5 ug 6, mingon si Nehemias, muadto ako sa lubnganan sa akong makatigulangan. Sa ato pa kanang makatigulangan nga giampo ni Nehemias, mga patay na sila ug tua sa lubnganan. So naa di ay ang prayer for the dead. Bisan pa sa dili Deuterocanonical na scripture. Kay kanang Nehemias gidawat man sa mga Protestante. Pero kay ang kompletong Biblia mao man ni ang Biblia sa simbahang Katoliko nga naay Deuterocanon sa 2 Macabeos kapitulo 12 bersikulo 42 hangtod sa 45, si Macabeos nangulikta og halad aron ihalad sa pagampo sa mga kalag sa mga nangamatay. Sa ato pa naa di ay ang prayer for the dead. O makatabang ba ang atong pagampo? Makatabang. Santiago 5:16, ang pagampo sa mga matarong powerful and effective. Sa ato pa kanang pagampo sa mapatay, makatabang ka na sa kalag ni adtong namatay. Nga sa grasya sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi nga wala sila makaangkon sa kahingpitan sa pagkasantos. Apan wala sila sala nga mortal nga angay ikatambog ngadto sa emperno, apan sala nga binyal nga dili usab makasulod sa Dios, kay ang prinsipyo sa balaang kasulatan Revelation 21:27, bisan gamay nga lama sa pagpakasala dili gyud makasulod sa langit. Okay, kining ilang sala dili man takos nga maka-imperno nila, mo nang duna kita gitawag nga middle state. Dili imperno,
dili langit apan kahintang nga duna pay kaluwasan. Mao nang sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 hangtod sa 20. Sa espirituhanong kahimtang ni Jesus, miadto siya sa bilangguan sa mga espiritu, mga taong misupil sa panahon ni Noe, nga sa wala pabuhatang arka giluno sa priyang maabot ang lunok, walo ka taong nangaluwas. Giwalihan ni Kristo kadtong mga espiritu sa mga nangamatay. Nganong giwalihan pa man ni Kristo, kay doon na pa man sila paglaom nga mahalangit, nga dili mahiadtos impierno. Mo nang dunay gitawag middle state o gitawag kinasimbahan nga purgatory. Ngano ang simbahan may nagngani ini? Mateo 16:19 ang simbahan gitagag authority nga kung unsang iyang itukod sa yuta ginaila sa langit. Gigamit sa simbahan ang iyang otoridad pinaagi sa implied nga magiingon sa kasulatan nga dunay middle state o gitawag kini nga purgatory. Kay ang duty sa tao mao ang paghingan. Genesis kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 20, sa dang gihimo sa Ginoo ang kalibutan ang tanan nga ani ini gidala sa Ginoo ang tanan og si Adan na ang naghingan. Mo nang ang trabaho sa tao ang paghingan, ang trabaho sa Ginoo ang pagmugna. So naay dapit nga gitagana sa Ginoo nga purgatory ang simbahan na ang nai-duty sa pagpangalan ni ana. So doon na pa'y mahimo ang atong mapag-ampo hinalad ni anang mga patkalag nga tuwa sa purgatory nga sila malunsay, ma-forge sila aron sila takos nga mahimo makasulod sa langit kauban sa Ginoo. 14:12 sa Hebrew, without the holiness no one can see the Lord face to face. Mo nang didto sa purgatory paghimuon ang proseso sa paglunsay sa ilang kalag nga mahimo silang takos nga mauban sa Ginoo didto sa kahitasan. Sunod na pangutana. Matod ba diri sa atong Facebook YouTube live red po lang mo tanan diri Katoliko kaog baboy unya inom di gyud mo maluwas. Matod pa daw niya diri no. Iyang mo yung pangutana. Kinahanglan man gyud akong kita mokaon mo inom. Kay madelikado mo mabuto kanta. Busa ang mga nangaon karon inom gyud mo. Pero niya atong makaigsuonan nga nagsaway kanato nga ngano man kuno nga mga ontag baboy. Sa pagkatinuod ni edad naman ko 46, wala pa yung kita Katoliko may kaog baboy. So ay daw ninyo ng habham ng anay, di ba? Gukdon mo sa anay. Ang atong gikaon, litson nga baboy, adobong baboy, apretadang baboy, mga putahe nga pagkaon. Gibawal ba sa Dios ang baboy nga ipakaon sa mga hintel o dili Israelita? Maunay dakong problema sa mga Sabadista nga wa gyud nila masolusyon karon. Ngano man kay kanang sugo manggod sa bawal nga pagkaon og baboy gihatag na sa Ginoo sa Israel. Asa mabasa? Levitico 11:1-2. Mao kini ang mga pulong nga isulti mo sa mga anak ni Israel. Ang baboy, versikulo 7, ang baboy kay pikas man og kuko og nagapangusap, dili kini ipakaon kaninyo. Unsa daeng baboya ang dili ipakaon? Kanang baboy nga di mo usap. Mao nang kanang inyong mga baboy nga gipangbuhi, dadin ninyong tangkong. Kung dili gani usapon sa inyong baboy, ang tangkong igor atonlon, kanang baboya, mao na siguro na dili ipakaon. Pero as long nga inyong baboy mo usap, hinlo na siya. Wala ta sugua sa Ginoo na di na ipakaon. Ang pangutana kinsa gisugo? Ang mga Israelita. Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 1-2. Kay ikaw ang usa ka katawhan nga balaan sa Ginoo nga imong Dios, nga ikaw gipili sa Ginoo nga usa ka katawhan
gikan sa tanang katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta, dili ka magkakaon ni ining mapagkaon lakip ng baboy. Sa ato pa, pila ka katawhan ng gisugo? Gisugo bang tanang mga tao? Ang tubag wala. Usa lang ka katawhan ng gisugo. Salmo 147:20 mingon ng Ginoo, ginapakita niyang balaod sa Israel. Ginahatag na iyang kasuguan kang hako. Wala kinaihatag sa Ginoo sa bisan unsa nga mga nasod. Sa ato pa, kanang pagbawal sa dili pagkaon sa baboy hindi mo usap. Gisugo ka na didto sa Israel. Wala kitay labot ni ana. Unsa may una, ang sugo o ang pagtuman. Una ang sugo o sa kamutuman. Kaya wa ka man sugua. Ngano nagtuman-tuman ka man. Nagbuot-buot ka, nga wa ka sugua. Delikado ka na nga magbuot-buot ka pagkasugua. Kaya mahimo kang trespassing. Mo na unsa may giingon sa balaang kasulatan. Roma 14:2-3. Kay ginadawat sa Dios ang mukaog bisan unsa. Kaon ka magbaboy, dili baboy nga anay, kadang baboy nga niluto, gidawat ka sa Ginoo. Kolosas 2:6, nag-ingon ang balaang kasulatan, ayaw tuguti nga dunay magsaway kaninyo mahitungod sa inyong pakaunon o inyong imnon, kay kinilandong lang sa butang umaabot. Unang Timoteo 4:4-5 nag-ingon ang balaang kasulatan, ang tanang butang gibuhat sa Dios maayo ug walay ipasalikway kung kini ginadawat uban ang pagpasalamat. Versikulo 5, kay kini nabalaan naman o nahinluan pinaagi sa pulong sa Dios ug sa pagampo. Unsa daw? Ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo. Ang baboy binuhat ba sa Dios? Binuhat sa Dios. Maayo bang binuhat sa Dios? Maayo. So ang baboy maayo. Kung imong dawaton uban ang pagpasalamat, kay kini nabalaan naman hinluan pinagi sa pagampo o sa pulong sa Ginoo. Mao nang kumukha paglitson baboy pagampo. Kay kana imong pagampo mao kanay makapabalaan sa imong gikaon. Siguro kining atong makiron kay sulong sa barista, sadyang sila mangaog baboy di siguro magampo. So atong gidapit nga magampo na mo karon, kumukaon mo apretadang baboy, kay kanang pagampo na dihang gahom nga makapabalaan sa butang atong gidadawat. So maato ta sulod nga pangutana, nganong ang Katoliko daw mo inom? Mo inom ang gani ng manok kadi mangihi. Labaw na kita ang mga tao, kinahanglan mo inom. Kay 70% sa atong lawas tubig, kinahanglan kita mo inom. Lakip na po sa pag-inom og bino. Ngano man miingon si Kristo, miingon San Pablo unang Timoteo 5:23, ayaw pag-inom og lunlong tubig lamang. So gibawal di ay nga moinom ta permit mineral. So dili pwedeng inom na tag mineral. Inom po og juteng bino para sa imong koto-koto. Sa ato pa wala ibawal ang pag-inom og bino, ang gibawal ang lunlon pag-inom og tubig lang. Inom og juteng bino, mga tingon din ang mga pastor. Para man sa koto-koto, brad. So gitugot daw ang pag-inom sa bino pero para sa koto-koto. Karon mo dagan ta sa Juan 2:1-5 si Kristo naghimo magbino sa kasal sa Kana. Ang tanan ba dito mitambong sa kasal gisakitag kuto-kuto? Ha? Tanan ba to sila gipang-ulcer? Wala. Si Kristo nga Ginoo na naghimog bino. Sa ato pa, kung gibawal sa Ginoo ang bino, nganong ang Ginoo naghimo magbino? Sa ato pa, wala gyud nagbawal ang Ginoo og bino. Kinsa may nagbawal og bino? Jeremias kapitulo 35 1-2-6. Miingon ang Ginoo kang Jeremias, paimna kining mga rekabitas og bino. Ang Ginoo nagsugo sa mga rekabitas nga kaliwat ni Rekab nga anak ni Jonadab nga paimnon sila bino. Nganong nagsugo man ang Dios nga paimnon sila bino? Versikulo 36. Miingon ang mga rekabitas nga kaliwat ni Jonadab, dili kami mo inom og bino kay si Jonadab nga anak ni Rekab nagsugo kanamo nga dili kami mo inom sa bino. Sa ato pa kinsa day nagsugo nga di ta manginom og bino?
si Jonadab di ay nga anak ni Rechab, sugo din na sa tao, nga di ka mainom og bino. Pero sugo sa balang kasulatan, ayaw pag-inom og lulong mineral lang. Inom usab og juteng bino. Monang si Kristo, naghimo og bino sa kasal sa Kana og lamian na bino nga espesyal. Monang gialaw sa Ginoo ang bino. Sunod nga pangutana. Sadi pa mosunod. Sadi pa ang sunod nga pangutana Brad Paul atong itimbaya si Father Darwin itanaw karon sa live nato no. Father Darwin Gitnado. Natanaw sa niya matud pa niya bro. Panuroy mo sa luon bro unyang gabi mag worldwide Bible study ta kay naa Brad Paul. Nya na ang pangutana. Bro, good day bro, mangutana ko. Gikan ni Anita Escabarte Gura. Nganong wala manggibansay sa Katoliko ang pagbunyag nga ituslob sa tubig? Pareha sa gihimo ni Juan nga magbubunyag ka Jesus Christ. Mao iyang pangutana Brad Paul. Ang simbahang Katoliko nagbansay sa tulo ka pamaagi sa bunyag. Pagtuslob, pagwisik o pagbubo. Tanan ay gibansay sa atong simbahang Katoliko. Dili tinuod ang pangutana nga wala ni bansaya ning imersyon. Gidawat kini sa atong simbahan nga Katoliko. Follow up question. Okay, sunod nga pangutana gikan sa YouTube, no? Punto YouTube channel. Obscurity channel. Tanong ko sa inyo, bakit Father ang tawag ninyo sa mga pari? Di nyo ba alam blasphemy ang ganyan? Di nyo ba alam, iisa lang ang Holy Father, nasa langit, wala dito sa earth, matindi ang kasinungalingan. Si San Pablo ayon sa Roma 15:16 siya po ay isang pare. At sa unang Korinto 4:15 sabi ni San Pablo, ako po ay isang ama sa pamamagitan ng pangaral ng Ebanghelyo. So si San Pablo po, ang kanyang role as priest at the same time father. Kaya sa Judges chapter 19 verse 18, tinawag ng mga tao si Mika bilang isang pare at isang ama. So ang katungkulan ng pare bilang ama, hindi po siya ama na siya ang pinagbuhatan sa lahat ng mga bagay. Sapagkat meron lang pong isang ama na kung saan nagbuhat sa kanya ang lahat ng mga bagay. Unang Korinto 8:6. Ang ating ama biological, sa kanila po nang galing ang ating katawan. Pero sa Diyos nang galing ang kaluluwa. So ama sila biological. Pero ang pare ay ama sa espiritual. At kailangan po natin galangin ang ating mga lideres ayon sa Hebrew Kabanata 3:17, Kama 17, kaya tayo po ang pagrespeto natin sa ating mga pare sa kanilang tungkulin bilang pare ay ama sila na nangalaga sa ating kaluluwa sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Kaya hindi po mali na ang mga pare ay ama sila. Yung tinawag niyang Holy Father. Yung Holy Father sa John 17:5 na sinabi ni Kristo na banal na ama sa langit, ay tumutukoy yun sa Diyos Ama sa langit. Ang Santo Papa tinawag natin na Holy Father does not mean na siya po ang Diyos Ama sa langit. Kundi ang kaniya pong office as Father or Priest ay holy. Kaya tinawag siyang Holy Father. Hindi po natin kinakompetensya na atin ang pinalit ang ating Santo Papa sa pagka-Holy Father ng ating Diyos. Sapagkat Holy Father ang ating Diyos sapagkat nagbuhat sa Kanya ang lahat. Yung Santo Papa, Holy Father, sapagkat yung tungkulin ng Papa bilang Ama ng Iglesia, nangalaga sa ating kaluluwa sapagkat si Kristo po ang nag-designate sa office na yon. Banal po iyon na opisina, kaya bilang ama, holy po ang kanyang tungkulin. Kaya naging Holy Father siya. Na-misinterpret lang po ng mga hindi Katoliko at praise God, meron tayong programa na ganito na ating mabigyan ng linaw ang mga maling haka-haka
at ilusyon at misconception ng mga hindi Katoliko kung ano ang wasto at tamang paniniwala ng makatoliko. Sunod na tanong. Excuse kanang doon na sa ko'y paibaw sa kuana ni sa mga libor. Mga libor, palihog ko na magtrabaho diaron sa entrance kining magsiminto. Palihog ko nga tabangin ninyo mga libor kay nasi palak na nasi kuan dia si Tipak mo trabaho karon. No? Dahan salamat mga libor. Tabangin ninyo. Padayon tabo. Nahurot na ang pangutana Bergoloy. Usa na yung nabilin, Berpon. Ngay pangutana usa. Anita Isabarte Gura. Bro, gudiin. Mangutana ko. Ito nawa mo. Sakto ba? Riste Balos Carolino day. Bro, sakto ba ilang giingon nga pagtuo lamang wala na'y buhat? Eksakto ba po ang ilang doktrina nga Biblia lamang ang basihan? Duha ka klase, iyang pangutana, Brad Paul. So dili insakto nga buhat lang kay kun ang imong barahang sa dili insakto nga pagtuo lang. Kinahanglan gyud nato ang buhat. Kay kun ang imong barahang mao lamang ang pagtuo nga nahimulag sa buhat, Santiago 2:14, ipakita kanako ang imong pagtuo kay ipakita ko kanimong ako mga buhat. Makaluwas bang imong pagtuo? Ang tubag dili gayud. 26, ang pagtuo nga nahimulag sa binuhatan sama kini sa lawas nga nahimulag sa espiritu nga kini ang status patay. So patay ang imong pagtuo nga walay buhat. Busa dili tinuod ang itudlo sa uban nga pagtuo lang ang basihanan. Pilipos 1:29 miingon si San Pablo, gitawag kamo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, apan gitawag usab kamo nga manag-antos tungod kaniya. Mo nang diha sa ato mapag-antos, Mateo 24:13, ang moantos hangtod sa katapusan mauray maluwas. Bisan pa naa kay pagtuo, apan dili ka mo persevere sa imong pag-serve sa Ginoo hangtod sa katapusan, mahimong questionable ang imong kaluwasan. So mo proceed ta dito sa Biblia lang. Biblia lang daw ang basihanan sa pagtuo. Kaya ang Biblia ra daw ang nagsulti sa kamatuoran. Unahon nato ning misunderstanding sa mga laing tinuohan mahitungod sa Bible. Kay ang pagtuo sa mga laing tinuohan, ang Bible, ang pulong sa Dios daw, maura daw ng Biblia. Kita mga Katoliko atong gidawat ang scriptures, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, kanang gitawag written word of God. Kanang Biblia gitawag kana nga verbum inspiratum. Pero naapay laing pulong sa Ginoo not in written form. Isaiah 51:6 maingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga pulong diha sa imong baba. I will put my word in your mouth. Sa ato pa, wala diya isulat sa Ginoo ang tanan niyang mapulong sa papel. Kundi iya usab gibutang diha sa baba sa tao. So na ay written word in oral form. Isaiah 55:29, ang akong pulong nga gibutang sa inyong baba, magpabilin sa inyong baba, gikan sa usa ka liwatan hangtod sa laing kaliwatan. Sa ato pa, naay mga word of God nga wa masulat diha sa Biblia, kundi naa sa gitawag natog tradisyon kun oral. Mao na nga dunay tradisyon ang pulong sa Ginoo. So naay written word of God, gitawag verbum inspiratum, dunay word of God in oral form, o naay word of God nga gitawag verbum incarnatum.
John 1:1-14, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Kanang Word of God diha, mao na si Kristo, ang gitawag Verbum Incarnatum. So kitang makatoliko ng tuo sa kamatuoran, dili lamang diha sa kamatuoran gitudlo sa Biblia. Gituohan usab nato ang kamatuoran nga naa sa Word of God in oral form. Gituohan usab nato si Kristo as Word of God as Verbum Incarnatum. Og sa katibuk-an ang atong pagtulunan gibase sa Bible, tradisyon, and magisterium na guided sa Holy Spirit. Nga naman, ang Biblia ba, mao ba ang nagtudlo sa tibuok kamatuoran? 2 Timoteo 3:6 nag-ingon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios aron pagtudlo sa kamatuoran. Mo na ang Biblia atong gigamit sa pagtudlo sa kamatuoran. Pero wala mag-ingon ang Biblia nga ang Biblia mao lamang ang tinubdan sa tibuok kamatuoran. Kinsa man di ay ang tinubdan sa tibuok kamatuoran. Juan kapitulo 16 bersikulo 12 ug 13 atong mabasa, miingon si Jesus, daghan paunta kog butang isogilon og itudlo kaninyo apan dili pa kamo makadawat niining tanan. Versikulo 13, apan sa pag-abot sa Espiritu Santo, siya ang motudlo kaninyo sa tibuok kamatuoran. Kinsa di ay ang tinubdan nga motudlo sa tibuok kamatuoran? Ang Espiritu Santo. O kining Espiritu Santo, 14:16 sa Juan, ihatag ko kaninyo ang Espiritu Santo ug mao kini ang magauban kaninyo sa tanan nga kapanahunan. Mao nang Pentecostes, Mayo 23, ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa kasaysayan sa simbahan, nag-uban ka itong Holy Spirit o sumala sa Gipadayag 3:22, paminawan ninyo ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Mo nang ang tibuok kamatuoran na ang simbahan gikunsaran sa Espiritu Santo. Unang Timoteo 3:15 nag-ingon, kung ugaling malangan man ako, ikaw nahibaw na unsaon sa pagatiman sa balay sa Dios, nga mao ang simbahan sa Dios nga buhi, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa ang simbahan, sukaranan sa kamatuoran. Ang Biblia nagtudlo sa tibuok kamatuoran. Ang Espiritu Santo, mao siya ang tinubdan sa tibuok kamatuoran. Ang Biblia, produkto lang sa Holy Spirit. Manang gigamit kana sa atong simbahan. Dili lang kay Biblia, sa wala Eskriptura. Gidawat sa nato ang pulong sa Dios, nagibutang sa Dios sa baba sa tao. Isaias 51:16. Laing pangutana. Okay, no? Yan, nakabsa na magpapangutana mga igsuon. Anya, padayon lang mo pangutana diha sa Facebook Live na to, sa YouTube channel ni sa Punto por Punto. Ipadayon na to ni mga pangutana unyang alas 2 ngadto sa alas 4 sa atong programa kay unsabay kamatuoran dito sa DYTR, no? Yeah. Aduna tay kanta kay Okay. Okay. Ato ning i-dedicate no sa tanan dinhi niya sa YouTube channel ni Father Darwin. Kini credit ni sa na-compose ug sa naghatag og lyrics nini, no? Nya marag naklimot ko kinsa ang nag-compose ani para dili Victory. Victory. Basta credit ni dito nila, no? Kaya kalikon sa pagtuo. Ang sikin sa naminaw sa mga pulong sa Ginoo, mamatod sa buhay sa kinabuhi mo.
Sunod panahon, aniyan usab kita makapamantala sa mga pagtulunan diya sa atong simbahan ug atong mapadayag kung unsa gayud ang kamatuoran. Kay kini mao man ang programa kay unsabay kamatuoran, no? Ug katin-awan sa atong pagtuong Katoliko. Mao na mga igsoon sa hanap sa ato kining tapuson sa hamubo nga pagampo ug ato kining ihatag sa atong igsoon nga kanhi konsehal sa lungsod sa Panglao, no? Si Brother Maning Arbuyes. Mga igsoon, uyugi ako sa akong mga pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitong Amahan, nagapasalamat kami kanimo Ginoo nining kabuntagon. Salamat sa kabaskog sa among panglawas. Salamat sa mga maayong una-una nga among naangkon karon. Lord God, among na nadungog ang imong mga pulong, hinapunta nga kadtong mga pulong nga gikan kanimo Ginoo, ginamit ang imong instrumento. Hinapunta nga kini among mapuy-an sa inadlaw namong pagkinabuhi isip usa ka tinuray nga mga magtutuo nga anak kanimo. Panalangin ni kaming tanan nga niadili karon nga naminaw, panalangin ni ang mga pamilya nga among representahan karon. Kining tanan Amahan, among gipangayog gipasalamatan ng daan sa ngalan ni Hesus ni mga anak uban sa pangama ni Mama Mary diha sa kalangitan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sunugdan karon sa gapon sa mga katulad ng tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.